ang talaman. Pinahong. Apa kaya kuha sa bukid na papunta nito. Sukulat. Diyan. Wala. Sa picture. Yun sa kanila ko naggaras. Ano man tong isa ka baggage ni mo, dili dito pwede sa Japan. Ha? Dili dito pwede sa Japan, ito isa ka baggage ni mo. Say dito dito Pinas na yan daw. Diyo sa Manila, huwag kayo. Nadako yan ang nila sila. Ibang laber ang kuna nila god. Balik mo sa imong likod, til. Kapangit. Unsa? Nga na. Mga sinina raman ako ni mga bra mga panty. Unsa man sila eh. Talaman Manyan talaman. na ko. Nako ko ani diri aro. Ako lab no. Anak kay Evo ni. Okay, dugo naman mo sunod ko. Kailan yun? Kita sa ko diri oy. Unya na gyapon. Isa na. Mao sige na mao. Pang laki mo tuti. Ah, papa ma. Kada kung kalaman. Tawag Doy. ni papa. Doy. Doy. Mga bata lang. Isa man kumpleto ni sila. Mo nga Wala na. ko isa. Niki. Luoy kayo ang isa ray makangkon. Dapat na dayon. Doy. Ali isa. Talaman, daghan ang tagbaligyan na lay. Nga na lang mga ano. Nakaw. Eh, daghan pa ko natanggal na ni kulit. Ha? Gamay na bitaw nagsulod. Dugto mo daghan. Gunggong. Mga panglalaki man ni mo ni may ni mo ko. Di naman ko palang daan. Mga gani mga pagkumangkon at tunong ito. Ay, ba't ganay mo hadgong? Ako na gong. Panglalaki sila ha man ni. Uy, mas ka may kagabril na. Kabinik ni. Unisex. Si papa ha man. Kung gamay na mo rin, kung kang gabril na. Ayun. Sulod na ka. Asan? Lip. Ang dark. Mo, ato. Ang dark. Ano yung sa manite? Di mo day. Ang iwan yung day, kabasa. May fimo day. Ay, kang sinisip ko. Dali, aday. Si pakang papa ni mga ingani. Pulong na. Doy, di apa doy? Ano na rin kita ko may ko? Di ka inday ba? Ah, okay di ba? Kang Maika ni May ka. Ay, may. Haligid ginahang krap-krap. Kay di ako ning gipalit. Ah, man si Maika. Nagisundo si... Sulog, suko, yun mo. Ba oh. Gong, maigo ni mo ni Gong. Papa na, oy. Papa, Oy, asa nga nakapapa man na. Sa mga kuanan ni diri. Uy, may mga bra. Magkrap-krap daw ko daw. Sabada lang ako. Kuanan lang eh. Si ate mo naman. Sakay, amay lang. Kay ka lang, kay Magkay maigo sa ako sa imo na noon. Dako kay tiyan. Butod. Makita Wala, ang tail, perting limpyo ka. Isa man. Yan, magiging ko sa man. Ikaw daw perting lapok dito. Asa imong sanina? Lapok ka ayo. Gamay ra kong gidala eh. Ingani. Bata sa bukid ni ma. Nagkaon di si tita. So dira na lang natin. Sa kaon na. Kami ang budi matay. Pag ato natagbukid ba? Small ako ate. Parehas asa man pangama parehas man nila silang size. Ang tanawa daw large ma. Small man Ay eh. ara large ma. Ara Ako ang small. small, ako ang small. Small man eh. Dako man siya lang. Dako nga small? Oh, pangama ra large kita diyan. Ma diha man sa liguanan ma oh. Kanang pagmaligo ko para Ayan, Ay, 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 nagubo ay, ka sa tanan. Ako rin tao na, kasi sila kabalo ang tao na. oh ako aman ni. Unsa na ay salam. Pero re karaan dako na siya. Lang. Oh, si mama. Lancha. Ano pwede Oh, siya lang pang sa inyo kulot? kwarto lang. sa Ala, mga pwede bata siya niya. pang kulo. Tidra, Kaya sa ilan ni Liam eh. Pangana Ilan dire. ni Liam eh sa bata ang katong ilang kwan dito sa kwarto. Lainday. Ayaw kayo man sinipai. Ay, kang babae. Nindot na dire te. Ay, sus, naman te. Ipin yung sa akin ba eh. Nindot man na dire te. Ha? Nindot na dire. Di pwede ni siya pang kulot eh. Ayan, alam mo. Ako na lang ng isa te. Sa ila lagi na sa ila Liam eh.
Si mama, mabuking na ni si mo ang ulo ma. Dahil hindi na maayo. Manang mga nigpis, manit di. Ito na. Dito na sulod. Kung gamay, kang gapril na, kung ba ay laki. Uy, premium. Kuha ni kang dilay. Yami. Yami. Oh, iyan na. Kaya ako, TV. Ako'y paumuti ba? Pang babae ni. Pwede man. Palit ni dami ni mahal pa sa iya mama. Wala man yan. Ang mama, tas gunggong gabi hulot. Kasi mo tada ko, te. Ano, kasi mo Paisa daw, dali te. oh. Pero saan natin suotan? Pang Pasko? Oh, Ayun muta. gabi, dili matang mataw. Dili mo natin gumitan ng bae. Wala naman. Abi na gong. Abi na gong. Ti oh, naikrap na si Mute. Ako ama. Ito lang ko. Kana ko. Ako, TV. Dati pa si mo tada ko, te. Masa daw nato ha? Mawin kami. Sabi dia. Ay, bro, masigpuan. Naman ko'y pahumot ni nga natin. Kana di pamalingki. Pamalingki ba? Ay kang kuan. Te, gwapo na pang hike, te. Ako na, te. Te. Ay, give me a Kaya ako battle. na, Give me a battle. English ah. English. Please, give me a battle. Lili. Palit na ko. Kasiyan ko. Te. English ah. Ano te? Ano te? Hatag na kang gonggong. Hatag ka gonggong na. Na, pagkakita na ko te, nana rin siya. Hatag na kay mga pangulitaw na. Iyan rin kaya te. Awan hindi ka ba mo istorya. Iyan rin kita ko. Ano? Nagingot yan, okay na yung marbles. Wala na. Kinima. Ganay tani pa. Oh, good. Oh. Gwapo eh, gwapo gan sa amin. Atag pag ni tatay, bro. Si Charlie wa. Brag naka, brag maklaro tanan ba? Okay na Wala nakachalo. tayo ni magpagawas. Tanawa. Magpalit na tabuan yan ka na. Pinaana din siya, te. Tumbler. Kaya sa kini dili ni gamito na. Tapos tatay. Ma, Bershers eh. Dili ang kaidagan pa ko hatagan ani ha. Tilawin sa niya o. Asa to yung mga Kami ra ba ni gong? Dili ko din, mapangab na ko. Ang binagong ba? Ay, iliw tamis. Mint o mint lami ni mint. Dahil na, naglasa uy. Ayaw na kay gikan mo na sa movie. Nagaping balik ka niya, nagapalik si Charlie nga so. Katuloy yung tamis na yan. Mangkaya ko. Asa man tong kuan be? Mintul sa tingin ko chocolate na yun. Sus ginoo ko na unsa naman ning tapuka naman ni. Tawa yan. Kung anong gikuha man nimo ka papa man na. Si Papa, te, murag, where is the sun? Tawa yan. Unsa igo nimo? Igo nimo? Buro man kasi wamos ba, wala, lamok lang. Tara mga naong chocolate oh. Lugay mo ko to. Asa ato ay katong steps na tunga-tungaan nila nito mga loves. 1 2 3 4 5 6 long dudong Gaon nung dayon, di kay man lang na. matuad diri. Ikaw di ka diri ni sa balay. Mao. Michael Kors ni maha. Kuha man ni. Ayaw di. Ayaw bas ama. May kilir, kurang. Marami itong imahadaan na ha. Nama Paris ma. Michael Kors po do. So yun, dito lang muna tayo mga loves. Kaloka, ganito talagang buhay. Excited talaga sila kahit baggage mo, kahit damit mo lang mag-open ka. Excited na katunganga din silang lahat. So kaya yun, thank you for watching.